Bantay dagat sa Dakbayan sa Talisay na nawagan sa kagamahanan nga mapaayo unta ang ilang busluton nga bunkhouse. Adunay live report si Fem Marie Dumabok. Fem. Bob, matod sa mga sakop sa Bantay Dagat sa Dakbayan sa Talisay, umas na ilang Fisherman Sea Ecological Care kon FISEC nga 30 katuig na maong ilang bunkhouse nga nimo sa light materials o grabe na katulo kun mag-ulan. Tungod sa kadugayon, gitay-an na pag-ayo ang atop maong nabuslot o guba-guba na usab ang bungbong sa bunkhouse nga nahimutang sa baybayon sa Barangay Kansuhong. Maong ang mga sakop sa fisika ni padangat sa ilang yangungu pinaagi sa GMA-RTV Balitang Bisdak. Kung nani ba, makuanan sa taon ng atop ba? Ang bungbong, di sa taon yung basa ba, tingpahon sa tinguwan ba? Maragito sa naman yung taon. Yan, kininga mo sa mga kuan diri. Ari na namin magkuan sa gawas. Lisod sa gayo, mapahuway na namin. Aris ko, bisa ari sa suhod untag. Ang ilang yangungu, gilihok na sa barangay. Pinaagi sa paghangyo sa buhatan ni Konsehal Antonio Bacaltos Jr., ang chairman sa Committee on Environment. Gipakita sa staff ni Bacaltos ang mga dokumento nga giproseso na ang budget alang niini. Din kuhaon kini gikan sa special fund sa mayor. Samtagawa sa pagbantay 24 oras sa kadagatan batok sa mga muhimog illegal fishing. Kanunay usab silang nang limpyo sa baybayon. Unya magpahimangno sila sa publiko nga di magpatakag labay o basura sa dagat. Apil na ang pagpahinumdum sa social distancing ug uban pang health protocols. Ini mag-concentrate ko sa dagat. Baybayon. Usay among badlongon og labi nagdikit ra sa kay pangaligo. Laing gisiguro sa mga bantay dagat dinhi sa Dakbayan sa Talisay mao kining mga nakaangkurahing barko nga mabantayan nga way makanaog ug way makaduol sa maong mga barko usa sa pamaagi aron mas malikayan pa ang pagkuyanap sa COVID-19. Sukad pagsugod sa pandemya, usa sa gitahas kanila sa kagamhanan mao ang pagtabang nga way si bisan kinsa nga dali-daling makasud sa syudad agi sa dagat. Patawag og kuan sa grupo nila, mutambo mo na sila. Nalan sa badlongon gyapon. Na illegal gyapon say. Bob, gawas nga mapaayong ilang bunkhouse panawagan sa bilang nga madugangan unta ang ilang pambot nga gamit kaayo diha sa ilang pagpamuyag ug pagpanggukod sa mga malapason diha sa kadagatan. Bob, Dahil salamat, Fem Marie Dumabok sa imong live report.